Okay, so mayong adlaw o sa Tagalog pa magandang araw o mayong gabi o kung gabi adlaw udto o mayong pagpaniudto, mayong pagpanihapon kanimo nga nagtanaw ini nga video. Salamat sa imong pag-click ini nga video. O pasensya na kusog kayo atong hangin ay ang bagyong paing naabot diri sa Negros. Oh. So kay hangin ang amuang atop apit na maugab nga ang amuang rambutan nangahulog ning bunga nani kakusog si paing sa Negros. But praise God, ang Dios magaprotektar kanato kung asa ka man karon dapit protektaran tayo ni nga bagyo nga paing. So to this video another content na po nga atong himuon og before ni ana shout out yay sa ato followers kusog kasangin atong followers Bradrix Next TV. God bless sa imuang pagsunod sa ato ang channel ingon man Ilimi Vlog TV from Hong Kong and Visayas staff from Gihulngan, and special mention shout out sa atong mga nagtrabaho from Hong Kong ni Sister Cathy Sinyagan o gingon man si Dailo Remy Bais diya sa Cebu. Shout out sa tanang JDC family, sa tanan nga nagtan-aw ni nga video from Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa tanan nga nagtan-aw ini nga video. So just comment below, i-type lang imong ngalan, imong address o na ba kay pangutana for the next time ma-shout out ti ka, ma-special mention ti ka. Next time i-mention ko ang imong pangalan. So i-type lang asa ka dapita. O karon ato nang tukion ganing pangutana nga kani bitaw pag-imbalsamar biblical ba kining mag ipabalsamar nato ang patay. Imo ni ang sagad nga ang mga Kristohan nga uban hadlok sila magpabalsamar tungod kay nagtuo sila nga kana bitaw basi unyag supak sa Biblia ang pagbalsamar. Kaning pagbalsamar atong nasayran nga usa kini ka nabitaw para nga ato ang mga pamilya nga tuas lagyo sampol sa gawas nasod kung mamatay ato ang diri sa Negros, makaabot sila, dili sila maulahi ba kay kung dili man imbalsamaron dali kayo nga mabaho ang patay. Samantalang ug mabalsamar siya ma-preserve yang lawas for how many days depende sa gitason sa pag-imbalsamar kay doon naman po 3 days, doon ay 7 days, doon na mas taas pa na depende sa imong bayan. So karon atong pangutana, biblical ba kini o angay ba nga buhaton kini sa mga Christian or born again? Sa Biblia adunay gimension diri nga gibalsamar gyud siya. So it is biblical. So ato kini mabasa sa Genesis chapter 50 verse 1 and 2. Abot og 3 na lang atong basahon. Matud pa nini, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siya ug gihagkan niya ang naong sa iyang amahan. Unya isugo ni Jose ang mga mananambal nga nag-alagad kaniya nga imbalsamahon ang iyang amahan ug ituman nila kini. Miabot og 40 ka adlaw ang ilang paghimo nini. Mao kini ang kasagaran nga gidugayon sa pag-imbalsamar. Ang mga Eptuhanon nagbangutan alang kaniya sulod sa 70 ka adlaw. So dinhi dunay namatay nga amahan ni Jose, si Jacob. Unya si Jose naaman sila sa Ehipto, tapos ang iyang amahan before namatay nanugon man nga magpalubong ang iyang amahan adto sa land of Canaan, dito sa lugar sa Makpila nga din mao po'y gilubngan sa iyang asawa nga si Sarah. Nilang Abraham, Sarah, ya mga lula kaliwatan nila. So dito po magpalubong si Jacob. So karon tungod kay layo man kayo ang lugar sa land of Canaan sa Makpila nga gilubngan sa iyang mga lula yang papa. So munang naghimo kini og si Jose
naghimo kini og gitugon niya ang mga kabalong balsamar nga imbalsamahon ang iyang amahan para nga makaabot sila, magpanaw pagod sila, layo pagod tong lanog kanaan, para nga dili mabaho ang iyang papa samtang maglubong sila. So mao kini ang teksto, ang pagbalsamar sa kini ka gi-practice pud sa Biblia sa panahon ni Jose. Tung hinumduman nga sila Jose is sa katawhan nga nagasunod sa Ginoo, madlokon sa Ginoo, si Abraham, si Jose, si Jacob. So kung atong tan-awon dinhi, ang pagbalsamar is isa ka biblical ug dunay ga practice niini. So mao lang ning ato ang silbi tubag sa maong pangutana. O next time o doon na kay mga pangutana, i-just comment below o sa ako nang giingon para ma-mention ti ka, ma-shout out ti ka. I-type lang imong pangalan, address o asa ka dapita para sa next video nako special mention ti ka. O God bless sa tanang nagtan-aw. O kung ganahan pa kang mo tan-aw pod kani nga video, just click this video directly. Kaning duha ka video ba, mo play ra na siya kung imo i-click direct. So God bless.